Oy, mga asawa, paminaw mo ha. Calling the attention of all the wives out there. Panawagan sa tanang mga asawa. Hinay-hinay mo pag-atake sa inyong gisuspetsahan nga kabit sa inyong bana. Or ibig mag-ibutang nato nga confirm nga kabit siya sa imong bana. Pero wala gid nimo nakita nga nagpatong ang kabit sa imong bana og nag-ismiringhoy. Hinay-hinay mo sa inyong reaksyon kay basin mabakto yun na hinuon. Basin nga imbis nga kamo pa ang naagrabyado, kamo pa ang mapriso. Di ba? Kay una, mga asawa, lisod kaayo na kanang pulo nga kabit. Lisod imo pa nang pamatud-an. Imo pa nang pamatud-an sa korte nga kini nga babae kabit ba ni sa imong bana or dili. Unya na nasuspetsahan lang nimo or ibutang nato nabasahan lang nimo sa text. Wala gid nimo sila naaktuhan nga naghubo nga nag-ismeringhoy, wala. Unya imong atakihon, imo ba kahang sa labaog helmet, di ba? Imo ba kahang BIB-ayon? Imo ba kahang tawagon og kabit or bayaran in front of so many people? Unya imo pag yung bidyuhan tapos i-post pagid nimo sa social media, ipakita pagid nimong nawong pag-post nimo sa social media. Unya imo pag yung gihulga, ginang pagid nimo nga patyon tayog ka pag imo nang ipadayon ang relasyon nimo, bantay lang ka sako, patyon ta ka ana. Kana nga mga reaksyon, delikado ka ana nga mabakto yun na sa imo tanan. Like for example, katong nahitabo nga video, katong nag-viral nga gisuspetsahan, giignan sa usa ka asawa ang babae nga kabit sa iyang bana. Iyang gisalaba og helmet. Pok! Unsay pwedeng ikaso adto? Physical injury. Di ba? Tapos iya pag yung buhian og mga nagkalain-lain nga mga pulong nga nakadaot sa iyang dignidad. Unsay pwede ikaso adto sa asawa? Pwede to siya oral defamation or slander. Tapos iya pang gilakag-lakag ang babae.